Unsay sakit ni mo, Inday? Nainsomnia lagi ko sa kung mga problema ko. Dili ko makatuog maguna-una. Nganong dili man ka makatog? Nainsomnia gani ko ko. Nganong nainsomnia man pud ka? Tungod gani sa problema. Yun na, nganong nagproblema man ka? Kay naman ko insomnia ko. Time paragod, nganong doon naman kay insomnia? Ay ambot ni mo ko Muli nila siguro ko. Kay murag, wa man kay plano mo tambal na ako. Naapay pangutana nimo ay, nga balik-balik. Gibali-bali raman na nimo. Bitaw ay, dawata ni Inday oh. Kay tambal ni, aron mawa ng imong insomnia. Duha jud ni kabuok, Inday. Unsa mo po ng tambalain ko? Kining usa ka tambal, mauni ang makapawa sa imong insomnia aron makatuog na ka. Unya, kanang ikaduha. Mauni ang tambal aron ka makalimot sa imong mga problema. Og sigurado kung di na jud ka mahinomdom pa. Kay para asa man na ko? Para amnesia. Hoy, babay! Nakapanglaban na ka? Wala pa. Nakapanglimpyo na ka? Wala pa pod. Nakapanghugas na ka? Wala pa. Nakalungag na lagi ka? Wala pa jud taon. Ay, mao na diha kay magsige ra makag cellphone. Time paragod. Kidaghan man imong pangutana. Hubog na po siguro ka no. Kay na ay, nasaag naman po ka din sa mua. Pre, mag-inom ta na. Pasa ko na, pre, oy! Ay, naunsa ka ba? Tara na ba? Basta, di lang nagil ko, pre, oy! Nitagam na ko! Unsa ba imong gitagaman? Nga di ka naman mo inom. Lisod kay kag mahubog, pre, oy! Ay, nga no, God. Magsige, manggod kag pangoot! Oy, Gaw! Kumusta naman ang akong giatang imong textmate? Ni-reply ba sa imong pag-text? O gaw, ni-reply jud kayo. Pero wala na nako tubayi oy. Nganong wala naman imong tubayi? Ay da, ni sibag man gud siya gaw. Ha? Naningil naman hinuon to siya og utang. Ngano ko naningil siya utang? Ay di ba di maningil gaw? Nga ang imong gihatag nako nga textmate. Maningil man dito na mo utang. Hello? Hi, Rose. Si Joel ni. Oh, unsa may tuyo nimo? Kuan ka nang pwede kong mamisita ni Monia? Maayo sigurong mananghid ka una ni mama. Unya, og masugot na imong mama? Oh, simple predicate. Kamo na. Ngano ka diya, babe? Wa, man gud ka mahimutang. Nagpangita lagi kong mangga, biboy. Nanga naman siguro ko. Nangaagod. Lagi. Bago pa man ta nagkauyab. Wa pa may nahitabo na to. Sa imo lagi wa. Sa uban, doon na naman. Ikaw man to watcher diri sir, no? Kay ngano man ma'am? Nakabutar na ba ninihing akong igsuon? Unsay pangan, ma'am? Kuan, lalay. Lalay dilima. Time pa ha, kaya akong tanawon. Kaniya raman ni nakabutar, ma'am. Mao ba sir? Oh, buntag pa jud. May pay misayo ko da. Magkita pa untami. Kay ngano man ma'am? Di mo usag bay? Kuan man gud sir, dugay naman gud siyang patay. Nay, padiskuha pod ko sa laing baryo nay be. Pagpuyo, kay basig maunsa ka. Babae baya kang buhat. Mga liminister o salmista raman pod bitaw ng ako mga kauban nay. Unyag liminister ug salmista, magkumpiyansa di ay ka. Kana day imong tatay, nga obispo man na. Makakon makay ka Jinoy? Sukad pa jud ka sa una ba? Sarihang uyab bata. Ngano ko nakaingon ka ana? Alangan magdi ko makaingon imong bakakon. Nga ang imong gibuhat ka ni adto, imo masang gibuhat karon sa imong bag-o. Unsa ko'y gibuhat? Kay nagtuo kag wa ko naniid sa inyong gibuhat kagabi eh. Ha? Bistado ka na oy. Unsa ko'y bistado? Pasi pa kang virgin ka sa mong uyab. Samantalang diri ka na ko gikan, lustre na ganidaan na imong hulmahan. Maghilom na oy. Bastos kay ka na. Ngano di ay? Di ay tinuod. Naa pa man gani kay paagay-agay nga nahibawan. Nga naman naging dili ko maagay. Nga perte may sakita. Unsa ko'y sakit? Ikaw ko na lubton. Lalim ba? Magbuwag na lang siguro ta, babe. Nga naman.
man. Kuan man good ka ng... Wa naman good ko'y feelings na ni mo. Nga sa atop pa. Nakakita na kagikapuli na ako. O lagi? O ako siyang chatmate. Kinsa? Si Claire bang imoy puli na ako? Nakaila lagi ka? Ay, kinsa ba ni Makaila? Nga ako matafik account ni mo ka chat-chat. Free drinks, I'm out.